Maayong adlaw everybody, it's me Paulo ang inyong amigo. Kay karong adlaw mo adto na pugo sa bukid kay magtanom ko og lahi-lahi nga variety nga prutas para pagabot sa panahon is dili na ta mangawat no, mangharbis na lang, di ba? So diserta mo adto no, bugnaw kay panahon mo hapit sa 7-Eleven para mga para at least abdi katong lihok. Pero samtang nagbiyahe no, nagpasalamat buta perminti no nga tagaan tag safety no sa kadalanan. Og sa nagplano nga mga ligo og suba ay sa mo pagpataka kay grabe pa ang baha no. Samtang nagbiyahe pagani ko sa dalan, grabe pud ang akong ulan nga naabta no. Pag-abot na ko sa bukid, nitabok lagi among tagbasakandra kay tabukonon pa man pod no. Tubigan lagi kayo pero okay ra basta ang importante makapamahaw ta. Kay walay laing rason nga nung trabaho tano para ra pod makakaon. Pagkahuman pug kaon, ako nang giplaster no, nagwan ako sang ulo kay para dili pod tagnokon, di ba? Kay once manggod nga ting ulan dayon sa mutag-buntag tagnok gyud manggawas na sakit kina sa ulo bay mo na mo dapat nimo. Ang una namong itanom is kanang mangga. Ang mangga manggo dili lang siya basta lami, healthy pa pero samtang nagkalot ko gipangutan ko sa akong kauban. Dito ba? Dito na okay na siya dito magtindog. Pagkahuman, ako na rin gitiwas. Pag mutanom ko og mangga bay or basikun sa nga prutas, butangan yun ako nagkabono daan sila. Dili na po kayo daghanon para dili kay siya ingon nga kwal kay mamatay mo pag sobraan sa abono no. Masunog ang dahon, dili na nun motubo. Diyon samtang nagkuano, proceed na punta sa lain kay daghan-daghan mo kuning punuan nga akong itanom god. So dili lang kay natulang ngayon, natura pong dalion through video kay para dili ra pud mo maboring. Baguhan pa mong good pug ko nga vlogger, mao nang medyo boring pug daw ko ang vlog, pasaylo ako ninyo pero ako gyapong i-try ako ang best para puhon-puhon is munindot ra. Kabalo manggod pug ko nga dili mahimong perpekto ang imuhang trabaho kung dili ka mag-agi og sayop. Maong ako ra gyapong ipadayon kung unsa na kong gustong buhaton. Ako dili jud ko makaingon nga kugihan ko pero at least nga ako jung gipaningkamutan sa kagalingon nga maning kamot no. Dili na lang ko pug magpadaog sa ko ang katapol. Ang importante dra puhon-puhon is dili na ta mangawat. Kita na may kawatan. Kabuang. Sama ra gud pod silang giingon nga wala man kay maharbis kung dili ka mo tanom. Kining among gitanom bay dili ni siya muas ako aning angkol pero naamon siya gawas karon din kami mo'y nagmanage no. Malingaw man gud pug ko nani nga trabaho bay murag naandan na pud namo ba kay sa ukad sa mong pagkabata farmer na man gud among ginikanan is lahi lang gid to nga style kay garden man to siya mga utan man to siya pero puhon-puhon or basin makabakante na kung papa diri na pud mi mutirada o garden makabantay mo na sa likod kanang murag nagtindog-tindog mga poste dra gibatongan naman sa una which is wala siya nag-success kay ang iya among yuta is dili buhaghag dili siya pwede sa tanom kay maglisod og lihok ang mga ugat pero diri sa ibabaw is okay jud gayo tamnan kay daghan magwati dinay mo cultivate sa yuta kay namay mga wati gud gamit kayo ang wati sa yuta sa mutag na kay garden kay sila man gud mo kaon sa lata nga sagbot dayon ang ilang hugaw mao na to siya mahimo nga tambok nga yuta no kay gikan naman to sa sagbot dina-convert into soil. Dayon ang yuta is dili na siya bantok kay perminti naman siyang agi-agian og daghang wati no mamunti mo cultivate na sa yuta no. Kini gyud akong kauban diri sa bukid no sa pag-manage din no sila may tag-iya sa yuta gyud din mo may gipalitan sa akong angkol. Dili na kay nako dugayon ang video no kay murag taas-taas na gyud. Oro to no. Muuli na ko kay human na kog pananom lansones ug kuan to mangga din mangustan. Mga 40 piraso ra to igo ra na mo gikural sa kuan ba sa boundary bitaw no. So, pag-usab, padayon lang ta kanunay. Bye-bye.